Mipirma sa Peace Covenant ang mga kandidato sa Mandaue City nga naanad nga ipatigbabaw ang hapsay ug limpyong eleksyon. Kumilek, malaumon, magmalinaon ra ang piniliay karong Mayo. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan giandam kining integrity pledge aron nga makapanumpa ang mga kandidato alang sa ligdong ug hapsay nga eleksyon karong Mayo. Sa National Shrine of St. Joseph unang gihimo ang Santos nga misa. Si Auxiliary Bishop Medifil Billones ang nangu sa kalihukan ug mibindisyon sa mga politiko nga magkaatbang sa eleksyon. Human niini, nag-unity walk ang mga kandidato ug mga opisyales paingon sa Sports Complex ug COMELEC office. Sa programa, gipirmahan nila ang covenant alang sa hapsay ug ligdong eleksyon. Kumpleto ang grupo nila ni incumbent Mayor Jonas Cortez, ingon man ang makaatbang nga pundok nila ni kanhi konsihal Attorney Olin Seno. Lakip sa mipirma sa covenant ang mga independent candidates. Peaceful, orderly, and credible. Especially karon nga pandemic gani, nga siyempre ila pong responsibility nga during campaign periods or during pagkampanya nila, ila pong obserban ilang mga protocols, health protocols ba. Gikalipay sa COMELEC ang kooperasyon sa mga kandidato. Ang kalihukan gipangunayan sa PNP ug sa COMELEC. Samtang bisan sa panagribal sa politika sa managlahing pundok, malaumo ng election officer nga magmalinawon ra ang piniliay sa Mandaue. Sa miaging katuigan, hapsay rasab ang eleksyon sa syudad. So far, peaceful naman siya niya. Based po sa previous nga kuan nga election sad, wala may problema dire. Lan sa pagsugod na sa local campaign period sa hinapos ning si Manahag, ipasalig sa COMELEC nga padayon sila nga mag-monitor sa kalihukan sa mga politiko, labi na gyud kini pong pagtuma nila sa tanan nga mga safety ug health protocols. Lan? Salamat, Nico Serino.